kong matalumnan. Okay. Karon di ay ang Pasko, December 25, 2022. Unsay naa sa Pasko nganong i-celebrate mo ni sa matag tawo diri sa ato ang lungsod o Pilipinas. Okay. Ang Pasko mangoy ang pagkatao sa atong Ginoo, hindiin siya ang luwas sa atong mga kasalanan. Ang Pasko pod maoy ang panaghiusa sa tanang pamilya, pagpundok-pundok o paghinhatagay og mga regalo sa matag usa, mga friends, mga katrabaho o mga office mate nga ba mga okay. Diri sa matalom ang Pasko siguro maoy ang panahon sa panaghiusa. Nga naman panaghiusa man sa ato ang diri sa lungsod, walay teamwork, walay naggrupo-grupo kung diin nagpabilin ang ilang sa kadtong sa unang panghitabo. Siguro panahon na sa panaghiusa, pagtinabangay o teamwork alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, mayong Pasko o mabungahong bagong tuig kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Good luck o God bless kanatong tanan.